Abtik pas manatad nga nakasibat ang duha ka mag-igsuong sospek nga giingong nagtanom og marijuana diha sa Purok 9 Barangay Poblasyon Impasug Bukidnon ato sa gipahigayon nga operasyon pasad alas 8:25 sa buntag Disyembre 1 tuig 2025. Ang giingong mga sospek magsuon nga 40 anyos ug 32 anyos nga naglatagaw pakarong mga panahona. Unasa atol sa mga operasyon nasakpit ang 122 ka mga fully grown nga giingong marijuana, usa ka bundle sa gituang dahon nga pinaugang marijuana nga gibana-bana nga motimbang og 2,000 gramos, 35 ka marijuana seedlings, usa ka plastic container nga gituang marijuana seeds nga anaa sa 10 gramos, usa ka improvised air gun ug usa ka water container. Samtang ang giingong dahon nga pinaugang marijuana adunay standard drug price nga 240,000 pesos. Ang mga punuan nga gipang-ibot adunay standard drug price nga 24,400 pesos. Marijuana seedlings adunay standard drug price nga 700 pesos ug ang marijuana seeds adunay standard drug price nga 250 pesos. Nga sa kinatibuk-an mokabat ngadto sa 265,000 ug 350 pesos ang kantidad sa mga illegal nga droga nga nasakmit sa kapulisan. Sa karon ang giingong mga marijuana gidala sa Bukidnon Provincial Forensic Unit ning syudad alang sa qualitative ug quantitative examination. Samtang gihan-ay na ang kasong paglapa sa Section 16 sa Republic Act 9165 cultivation or culture plants classified as dangerous drugs batok sa mga nakasibat nga suspect. Mga katropa sa perminting maulan nga hapon dapat himsog ang atong lawas tumari ka na og Santon Vitamin C. Gikan na lamang sa 101.7 XFM Bukidnon alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Christian Bakyugon, XFM News.